Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug mayong adlaw ig pagpangandam. Ang atong hilisgutan karong Agosto 29 giuluhan og hinumdumi ilabi na ang nagkinahanglan nga mga miyembro sa iglesia. Ang atong teksto makita sa Galacia 6:10. Busa sa mabatunan ta ang kahigayunan, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo. Ilabi na kanila nga mga sakop sa panimalay sa pagtuo. Kapag laom, sa pinasahi nga paagi, si Kristo nagaintriga diha sa iyang iglesia sa buluhaton sa pag-atiman sa ilang kaugalingon nga miyembro nga nagkinahanglan. Iyang gitawag ang iyang makabos nga mga pabilin sulod sa mga utlanan sa matag iglesia. Kanunay sila nga anaa uban kanato ug iyang gihatagan sa kinaugalingon nga responsibilidad ang mga miyembro sa iglesia sa pag-atiman kanila. Sama nga ang mga miyembro sa tinuod nga pamilya nagaatiman sa matag usa, nagaministeryo sa adunay balatian, nagasuporta sa huyang, nagatudlo sa wala na kay balo, nagabansay sa walay kasinatian, mausab diha sa walay pagtuo, ang pag-atiman sa nagkinahanglan ug walay mahimo nga mga igsuon. Katungdanan sa matag iglesia ang paghimo og mainampingon, maalamon nga paghanay alang sa pag-amuma sa mga kabos ug adunay balatian. Ang bisan unsa nga pagpasagad gikan niadtong nagaangkon nga sila nga manununod ni Kristo, ang kapakyasan sa paghupay sa panginahanglan sa usa ka igsoong lalaki ug babayi kinsa nagaantos sa ilalom sa yugo sa kakabos ug pagdaog-daog nahisulat didto sa mga libro sa langit sumala sa gipakita ngadto kang Kristo pinaagi sa iyang mga santo. Unsa kadako nga paghukom ang pagabuhaton sa Ginoo ngadto sa daghan, hilabihan kadaghan kinsa nagapresentar sa mga pulong ni Kristo ngadto sa uban apan napakya sa pagpakita sa mahimo nga kaluoy ug pag-atiman alang sa usa ka igsuon diha sa pagtuo kinsa walay palad ug wala nagmalampuson kay kanila. Kapag laom, ang tinuod nga Kristohanon mao ang higala sa mga kabos. Siya nagatagad ug nagaatiman sa nalibog ug kabos nga igsuon sama sa pag-atiman sa huyang, malumo, sensitibo nga tanom. Ang Dios buot nga ang iyang mga magbubuhat magapanglakaw taliwala sa masakiton ug nagaantos ingon nga mga mensahero sa iyang gugma ug kaluoy. Siya nagatan-aw kanato kung giunsa nato sa pagtratar ang matag usa. Kung kita sama bakang Kristo diha sa atong pagtagad sa tanan, taas o ubos, dato o kabos, gawasnon o ulipon. Walay ikapangutana kabahin sa kabos sa Ginoo. Sila angay nga tabangan sa bisan unsa nga paagi alang sa ilang kaayuhan. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmao namo nga man sa langit, tabanging matag usa kanamo, pagatagan mo kami og mga panalangin aron nga among ipakigbahin ang mga panalangin ngadto sa mga nagkinahanglan ug naghigwaos tungod sa kawad-on sa ilang kinabuhi. Salamat sa imong pagtubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Hesus. Amen.